Hello bro, mahing buntag bro. Mamahawon lang ta bro, di lang sa kung painit bro. Kay lami na may kaunong bro. Ay, bro dan bro eh. Pinalitong manok. Nasa isda bro. Ang pinalito. Yung tanga isda niya. Nasa itlog dali. Palitan na to. Hindi na may kaon bro. Okay. Kang kaon na itong content bro kay yung content kag nindot bro bisag dako kag views ba ang views 7,000 bisag sales na lang wadyo ihatag paita pero walay discourage bro bakit na yapon bro bahalag kuan lingaw-lingaw lang gud daan tinuod tatlo lang guys 7,000 imong views wadyo bisag sales na ihatag bro say wala. Okay bro, let's go na ta bro. Lord, salamat Lord sa klasya ng hatag. Nanila kong pangtin ko. Hindi ko lang akong tin ba? Kapita. Nakakwas pa sila. Ano? Salamat sa bro na ang bagyo ko sa tuwa kay ba 101 ra pero ang lugar taon luwi sa taon sila po nagwat ng bagyo wala na ay ang bagyo nun wala na ang bagyo kay gusto mo sa lata duwata bagyo double oil ayaw Nagay pinilitong isda ko. Ang may kay pagkaluto, pinagkaging ba? Ipahinaan na lang itong content. Kung kaon lang kayo. Patama. Mahirapan na kalisod. Bro, okay naman siguro ito bro. Sakto na, pang reels ba? Nagsubor na ito sa reels. Bye bro, bye bye. Kumusta nyo ito tanan? Natong tanan, happy Sunday mga bro, bye bye.